So, hi guys, mayong hapon. Inom tagbuko. Lami kayo mag-inom og buko pag ani-ani. Maaliwalas ang paligid o anak tanawa. Daghan buko sa akong palibot. Udto na karon. Ay, hapon na di ay. Sarap. Lami. Paminawa lang ang mga kuan ba? Basta ang mga langgam ba na kuan. Saba ang mga langgam sa akong palibot. So, naligo ko ganiha kay init kaayo. Maong basa pa akong buhok. O, diba? Chill. Wala na may buhaton. Maong chill na ta. Gusto ninyo, buko? Lami kay sa probinsya, uy. Tapos mag-inom-inom lang kag buko. Unya, tanaw-tanaw ka sa palibot. Kagwapa kaayo, uy. Unya, ikaw ra, wala ka itawo. Magmuni-muni ra ka. Unya, mag-inom-inom lang kag buko. Porting kalami, uy. Pag daghan ka mainom og buko ba kuan siya. Gamot man ni sa UTI o tambal ni siya sa UTI. Nakahinomdom ko sa una ba, sige lang misugoon sa akong mama na manguhag buko ana. Kay ang iyang ginainuman buko man. Unya, kahinomdom pa ko sa una nagkat-kat kog lubi. Si ate unya manguha siya buko. Pero di na ako makauban kay naami lakwon. Lamig kayo. Nagbilbil na ko. Nabutod sa buko. Gibutod na sa buko. Ani-ani man ang buhat paghapon. Wala na kuan. Lingkod-lingkod na lang. Inom-inom og buko. Nana. Bye-bye!